Ang pagluwas sa kinabuhi sa uban ug ang kaayuhan usab sa panglawas nga maangkon sa mga taong mopaambit sa dugo ang gihimugatan sa pagtimaan sa World Blood Donor Day karong adlaw. Sama nining usa ka lalaki nga dul-an sa 40 na kahigayon nga nag-donate sa iyahang dugo. Sayra nato ang iyang istorya pinaagi nining report. Naabtan namo kini managhigalan nga nakasabot nga nagpakuha sa ilang dugo sulod sa Philippine Red Cross. First time pa kuno nila nga mo-donate sa dugo busa medyo gikuyawan apan wa nila baliha ang kulba basta makasalbar og kinabuhi sa uban ang dugo nga ilang giula. Gidala di sila sa 44 anyos nga si Ruben Dayap Jr. nga suki na nga blood donor nga nakadonate na og dugo 38 na kahigayon. Bisag usay hadlok ang magpakuhag dugo pero kay tungod kay ganahan tang mutabang sa tong isikataw bisag wala ta kabalo kinsa na sila. So nahimo siyang rason nga nagregular ko og donate og dugo. Ako apong personal nga experience kay after makuha og dugo mugaan imong lawas ba. Ang 28 anyos nga si Judy Angay ika-16 na usab kahigayon nga nagdonate sa dugo apan nakahukom ang apheresis ang iyang gidonate nga gamit kaayo alang sa natakbuyan og dengue. Makatabang sa isikataw. Sa Hunyo 14, ang gitakda nga World Blood Donor Day isip pasalamat sa mga tao nga nahimong instrumento pagluwas sa kinabuhi sa isig katao. So, daghan kaayo pasyente nang ginahanglan og dugo kyud, nang ginahanglan sa atong tabang. So samtang kaya pa sa atong lawas, mas maayo mo donate gyud ta og dugo mo tabang ta sa mga nanginahanglan. Gidugang sa Red Cross personnel ang mga health benefits nga makuha sa pag-donate og dugo. Itong mga blood donors, mo lower ang risk sa ilahang kanang heart diseases, mo lower ang risk sa cancer, o niya sa ilang pag-donate pagyud makaburn sila og kanang 650 calories. Pipila nga ngayang hinumduman sa dili pa magpakuha sa dugo, kinahanglan adunay insaktong tulog, moinom og daghang tubig, mukaon og healthy food. Samtang nikayan usab ang pag-inom og ilimnong makahubog sa dili pa og inighuman sa pagkuha og dugo. Og dili sab manigarilyo sa dili pa ang pagkuha sa dugo. Sa high blood pressure, as long as na-maintain ang ato ang blood pressure, bisan pag naatay maintenance, kung ang blood pressure nato ni fall within the normal range natong dawaton sa blood donation, kana siya pwede na mo donate og dugo. Samtang mapahigaan ang Department of Health 7 og mga adlaw og bloodletting dito sa Hopes Dome Dakbayan sa Lapu-Lapu isip kabahin sa pagtimaan sa World Blood Donor Day. Celebrate giving. Thank you, blood donors. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.